Hello mga karadyo! Aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Ela, okay ka na? Okay na. Unsa mo yun ay tabo ni mo gabi? Ngano may singgit mo ka? Eric, may laing tao sa kwarto ni Amahan gabi eh. Unsa? Mao na, Eric. May paingon ako sa pagtahan sa dihan na paong poste sa gawas. Mao nga mikap-kap na lang ko sa bongbong. Apan sa bongbong akong gisubay, may nakita akong bayhon sa tao. Ngit-ngit kaayo. Unya, kalit lang ko ni Kikap. Mao nga nakasinggit ko. Sigurado juga nga tao ang imo nakita. Tao gyud ni Eric. Tao siya. Milihok siya. Iya akong gihikap. Unsa? Dili mahitabong masayop ko. Tao gyud ang mihikap nako. Maklaro ko ang iyang gininhawa nga midapat sa akong naong. O, Ang iyang gininhawa, nanima akong prutas. unsa? Pero ayaw lang nag-isaba nila ha. Kay tingalig magtuo sila nga napraning nako. Ay, sige, ato lang ning duha. Eric, nagtuo ko nga doon laing tao nga sa hilom. Ni Ana sa sud sa mansyon. Unsa? Joel, sa imong huna-huna, ngano kang nakuyapan man si Ella? Oh, niresulta na ang iyang kakiat tingali. Pero, makuyapan di ay kung mukiat. Ako ara nang mahibawan. Kana gyud, magsusi gyud ka ha. Hmm? Kay nagduda ko Ngaon sa? nga dunay laing drama si Ella. Nagpakuyap-kuyap lang kuno aron dili masuko si Amahan. Hoy. Kabong duha. Hoy, Lakaw mo sa sala. ngano naman sad, Nga naman, madam. Makig-meeting ninyo si Don Faustino. Ela, gipatawag ta ni Amahan. Ha? Wa na. Kasaba na gid ko ini niya, Eric. Pwede ra nga ako ang muangkon nga ako'y nagdani mo dito. Ha? Kadugay ba nanaog ni Ella og Eric, oy? kalma lang gud, Wilma. Sumka oy. Joel, tingali palayaso na ta ni Amahan tungod sa atong pagsud sa iyang kwarto. Be positive, okay? Iyatang sumusunod. Busa, di may tabo nga iyatang palayason. Pero, naoy, basin kung pagsuway lang ang taning nahitabo, di ba? Tingali og, igo lang tang gitistingan ni Amahan. O kay may sod man ta sa iyang kwarto, palpak na ta. Aw, kung mao na may tabo, mamauli to eh. Unsa? Muela, Eric. Nanay. Anha mo na lingkod. Aron makapamati magbayo sa isulti ni Don Faustino. Kumusta na mo pamati ni mo, Ella? Unsa man gituyo nimo sa kwarto ni Amahan, Ella? Si Amahan lang ang angay nga mamunguta na anak, Wilma. Iyaw na mo pagsaba. Ni Ana si Don Faustino. Maayo ka niya namuntahan. Aman. Naibaw ko nga nahadlo ka mo sa tong meeting karon. Joel, Wilma. Amahan, wagid ko yun ako na gabi nga musod. Pero, si Joel manggod, miingon ako nga. Wilma, pamakak di ay. Kitang duha ang nagsabot oy nga manood ta. Aron adto sa kwarto ni Amahan, mangita ta singsing. Ayaw pa makak Joel, oy. Ikaw ba ya ang unang nakahuna-una ini, ha? Saba di oy, imo ning plano ay Wilma. Ba't Ay ko giduot. Gusto na! Amahan! Amahan. Don Faustino. Nanay mo tubig.
Amahan, okay ka lang? Unya na lang kami kasabi. Unahan ako nagpatanaw sa doktor ka ng imong hubak. Okay na ko. Karon, magsugod na ta sa tong meeting. Kutob sa misod sa kong kwarto, kinahanglang musulti kung nganong nakahuna-huna mo pagsod sa kong kwarto. Aron mangita sa singsing, amahan. Mona, mangita lang mi sa singsing, amahan. Kay, ang ginawa mo makitis gawas, oy. Ikaw, Ila, Ako ang miyag ni Ila nga at tumangita sa singsing sa mong kwarto, amahan. so, namaka ka, Erika. Oo. Pero kinanglan nga musulti ko tinod. Kay dili ko batasan ang mamakaka. Karon sa akong pangutana, nganong nakauna-una man mo nga adtong mangita sa singsing sa akong kwarto? Ikaw, Wilma, Tungod kay wa pa namo matan-aw ang imong kwarto, amahan. Mao naman. O posible, nga imo lang ning gitaguan sa imong kwarto. Aron, testingan mining mo ba? ikaw, Erik. Importante nimo among singsing. Kay imo ning gipapangita. Mao nga nakanuna sad ko nga mas maayo nga adto ni pangitaon sa imong kwarto. Ikaw, Ila, nangita basab ka sa singsing sa akong kwarto. O, amahan. Ugon sa may nagtukmod nimo nga sa akong kwarto pangitaw ng singsing. Tungod sa imong gisulti. Nga usahay, dili kay mata lang ang gamiton sa pagpangita sa usa ka butang. Kundili apil lang utok. Very good. Sa tanang rason, ang imong rason ang akong nagustuhan nila. Sige. Padayo na mo sa pagpangita sa singsing. Katura? Maura to ang iyang tuyo na to. Watan niya kasabi, Wilma. Watan niya palayasa. Dili gyutan niya palayason. Kay mga sumusunod gud ta sa iyang katigayunan, di ba? Eric, mabalik ko na ako sa akong kwarto. Iyatod ka. Ayaw na, Ella. Nga naman, Wilma, doon na pa kay tuyo na ako. Ayaw paggara ang giday ka ni amahan sa imong rason, ha? Kay wa ni lami. Nahibaw ko. Pero ang saon taman, nga mauman iyang nagustuhan. Dali na, Eric. Matugo na ako, Eric. Sige. Ako na lang una ang mangita sa singsing. Sige, good luck. Ayaw ka bala ka. Ang akong kalampusan. Imusab nga kalampusan. Noon sa man ko naluya man ko na kunaunas na hitabo gabi. Ang anino, dili na gid mawa sa kung huna ang anino. Wilma, may nahuna-hunaan ko. Unsa man na, Joel? Kumbinsiya si Eric nga kamo ang magpartner sa pagpangita sa singsing. Unsa? Og nganong may abot man na sa imong una-una, ha, Joel? Tungod kay gusto kong makipart-partner ni Ila sa pagpangita sa singsing. Ha? Uy, unya, imo kong ipadaplin tungod kang Ella. Ha, kuyawa gud nimo. Uy, Wilma. Kinahanglang mabantayan nato ilang mga plano ni Eric ug Ila. Unsa? Pamati ha. Klaro kayo. Nga gipaboran ng amahan sa Ila. Ambot ko nga no. Pero murag gaan ang iyang buot ni Ila. Busa duol siya sa luwag. Unsa duol sa luwag ba? Ang buot na kong ipasabot pa.
nga duol siya sa kasing-kasing ni amahan kana sa ila. O posible nga iya ning hatagan og giya aron makit-an ang singsing. Aron si ila ang mudaog. Oh, tuod no? Nabati gid nimo ang pagpabor ni amahan sa rason nila, di ba? Busa kinalang usa nato ang magbantay sa plano nila. Ug kana mo ako. Gidadaan ta lang ka sa imong panihapon dinhi sa imong kwarto. Saon nga wa naman ka mo gawas. Lain ang pamati na ako sa akong lawas. Mo ba? Niya, kaon na. Nganong kalit makang nahimong maayon ako, Joel. Kuan. Gusto lang ko nga makik-partner nimo. Dili ko. Oh. Dili ko ganahan nimo. Makagawas ka na. Ayaw kog insulto ha, ila. Oh! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!